Maligayong bagong tuig, Pilipinas ug sa ato mga kadugong bulanon sa tibuok kalibutan. Maayong gabi, maayong buntag o maligayong bagong tuig. Toy, kumusta mo diha? Maayo kaayo, mabungahong bagong tuig para natong tanan, manghinaot ta na ang tanan naa sa maayong panglawas, maayong panghunahuna ug maayong pang feelings karong adlaw. Bati. Sila magibati. Daghang daghang salamat Rex. May ang atong mga higala sa tibuok kalibutan, mga bulanon. Malipayong bagong tuig kanatong tanan. Hulabay na ang 2020. Daghang mga experience nato nga kalisod ang atong buhaton pero we hope, we pray, and we make it better for a better 2021, mga kaigsunan. Yes. Okay. So, shout out sa itong mga viewers diya. Hello po sa lahat. Kina Maridel nandyan, sina Genevieve, hello, sina Chel, Marlene, gamitin nandyan din, sila Arnie nandyan. So maayong buntag kayo tanan sa Ohio, Columbus, Ohio, sa Tagbilaran, sa Tibok Bohol, probinsya sa Bohol, maayong malipayong bagong tuig ka natin tanan. Namin gusto shout out diha. Yes. Shout out nga inyong ganing ay kalimti shout out mga Australia to, mga amigo kauban sa Buex na to, tong Bohol Outdoor Explorers silang banyo. Then ato mga kauban sa Buex nga nasa Bohol karon magpa-appeal pod ay may kalimti tay ha. Yeah, ako sad murag i-condemn ko nila, di ko mo shout out gahapon binuwagan sa murag naigamay tapok sa Solid North Antiquera Bohol. Ako taga Solid North ko, Poblacion Norte, Antiquera Bohol. Shout out sa atong mga higala din ha. Salamat sa inyo pong gi-appeal o pag-abiba gahapon. So magkita-kita tapuhon og makauli na ta. Yes, nasi na Alan Damalario sa Texas, Alan, no? Texas, Arizona. Oy, ano Alan? Arizona na siya, Alan, sila Cecil Blanco. Sila, of course, sila Kading, sila Kading. Beloved. Beloved. So guys, pwede pa niyo i-share if you want to, para matagandaghan ta, kanatay daghang mga natay kining surprise naman natay presentation later on, natay mga giveaways later on. Unya, pwede ba share niyo ang stream? Unya, we are live sa Kalamay Express na Facebook page, sa Bisdak Chef Facebook page, o sa atong YouTube channel, natin bagong YouTube channel, Kalamay Express. Follow. So, yes. So, katong itong walay mga Facebook accounts. So, pwede na niyo ma-share, maka-add na mo sa atong YouTube channel sa Kalamay Express. Hello, Sheila Palma, mga Palma sa kining Worthington. Mayong malipayong bagong tuig. Jocelyn, nandyan si Antonio o si Las Vegas. Si Manoy Alan dahil taga Las Vegas, daghan kayo tag mga kaila sa Las Vegas, mga kauban nato mga maestra, daghan kaayo sila dinha ng ginako. Na po si Haji nga dito sa Middle East. Yes. Na mga amigo silang Jocelyn, January Rex. January. Hi Jan. Sa Indiana, sa Kampot, Sagbayan, sina Glenn, Geraldine, si Katuna og sa Lobok. Shout out kini tanan. Nilaing lugar no, makalingaw no. Kapitan nga nasa Bicol na sign, kapitan sa military si Jangjang. Di na ko kalimtan si Sis Ann Montona sa Arizona, kanunay gyud na way sipyat na nato dire sa Kalamay Express. Salamat sis. Mapas. Unsa atong episode ro nga gabi una? Well, karon mubalik yun ta kay di ba toy murag aduna tay daghang mga practices sa Bohol na murag nakalimtan na sila pero murag nakalimtan. Kung dili magaling nakalimtan wa ta kahibaw unsay mga historical context, mga cultural context anong gibuhat man na siya kana mga lihi-lihi, di ba? So apil na sa atong paggahisgutan ron unsa pay lain. Yes. Ang atong mga tradisyon usa ni is dugay nga tradisyon is ang atong rondalya kay babaw 1800s pa gasugod ang rondalya sa lungsod sa Lubok. Hantod karon. Grabe kayo. Adto pa ko this week pa ko nakibaw na istorya na mo ni Carlos po ngayon daghan na pag yuta abi na ko daghan kung ibaon bahin sa Bohol daghan na patagwa ta ni ibaw so karon through aning atong programa aton ipahibaw labi na sa mga kabatanunan even nato nga wa ta kibaw so with our program daghan ta may bawaan. Yes.
That's And true. paningkamutan na to nga magasulod si Sir Luz Paul later on, no? Mhm. Atong plano is atong i-live siya interview, atong suwayan kung makasolve ba po siya. Yeah. So excited ta sa Rondalia, excited ta kang Sir Luz po no para sa as an atang ato ang expert guest. Pero excited ko mga view sa atong mga higala mo pa ambit me kaming tulo dire mo pa ambit gud me kung ngano man jud nabugna ning Kalamay Express kay daghan man gud ang utana to daghan ang utana Rex no na ngano man ni kanang na board ra ba mo sa Palahon ning wala kinaon. ato nang matud-an unya og ngano gyud nganong ni aming tulo karon. Yes. Unya na po tay pa-contest ye explain nimo. I-shout out sa nato ni nagpa-shout out gud si Judy Shane. Matosintos Vista Judy. Sina Sled Mandigma og si Let's Mildred. Agaw atoy kuno. Si Mildred po og si Mildred og si Ma'am Zaida. Thank you. Zaida. Yeah. So excited na kayo. Contest unya no? Yeah, excited na kayo kay karon nagyud nato i-reveal unsa may ngalan sa atong maumag. Sa atong maumag kay kini atong maumag magkuyog man ni nato sa tibuok tuig kay naaman ni siya segment nga maabot. So karon pwede pa ba silang mo-appeal pahabol? Appeal Yes. habol. So guys, all you need to do is guess the name sa atong Tarshare. So comment on that post. So naa na sa atong Kalamay Express post kana nga post siya. Gipin man siya na. So inyong guess is Kaloy, Puloy, Sano, Buloy og si Undoy. So kung mudaog mo na guys, automatic 1,000 pesos ang inyong madaog gikan sa Kalamay Express. So pwede pa. Kana, exciting na kaayo no kay kanang si ugusay ngan ana sa atong maumag. Mas bright pa na naton tulo combine. Mao. Kaayo kay mohatag na og mga trivia. Estudyante, mahimog ni estudyante ni Sir Luz Paul Oh. Yes. Murag So, maog yun, guys, before we proceed, atong madungog nga atong Rondalia later on, we would like to thank our sponsors. So ang Panglao Courtrooms, Tough Barbershop sa Cebu, Salad Master, Bisdak Chef at Channel, Carolina Hemp and Company, Columbus, Ohio, HTM Creatives and Virtual Events, ug ang ML AutoZone. Salamat kayo kayong tanan. Ang salamat. You can still continue if you want to collaborate and sponsor the show. Just message us sa kalamaexpress@gmail.com. So ang Kalamay ito, kalamaexpress@gmail.com or message us sa ating Facebook account sa Kalamay Express. Dak, hello sis. Thank you. Hello. Okay. So guys, we will be right back after this commercial break. Ora.
Welcome back, guys. Ah. So, guys, mo na ni atong ipaabot nga atong paminawon ni natay mo ni part sa atong big presentation tonight ang atong rondalia. So, mo na atong topic karon gitawag og rondalia mamati ta. So, Pero- pwede mo ma-explain kung saan yung rondalia? Yeah, pero atoy before nato ni siya i-explain no ato sang awhago ng tanan, please like our page and share our page Yeah. kay dili tanan panahon makadungog ta Grandalia live. So, Tinawag. napatay Tinawag. panahon to share this page para daghan jud makaambit ani nga programa. Ya ang kaning mga rondalya sa Bohol nihit ni sila dili ni tagalungsod na mga tulo or upat si Sir Los po may familiar kay Ana Depita usa ani ang mga bata mo ra ni mga grupo nga popular kay ngaron mga bata na naa sa lubok. So apil mo tanan karon kay makita ta silang mga talents. Mhm. Yes, natay before nato ikuan ang atong rondalia nga grupo natay basahon diri ha si gikan ni Huaton Nels. Oy si Judge Adyong na di ay. Judge Dondon. Oy. So, Gusto dyan? Attorney. May pwede mo mabasa ni mong birthday greetings. Nay taas ka na. Kinahanglan ko ang tsuhos ani. Happy birthday to Chris Bankler of Sydney, Australia, and to all Bolano squad in Sydney, Australia, and most especially si Estela V. Gimension na niya, Arlene Ampar, Catherine Pernia, Amor Labor, Swan Lee, Swan B, Sandra Cornito, Bermundo, Charles Libenta, Charles Libenta, Sarah Libenta. Thank you so much sa Calamay Express, and thank you for watching our Calamay Express. Hopefully, Oh my goodness. thanks to Huato Nails. Salamat. Maayong Daghang buntag. salamat. So mag-shout out later on pero pamation sa nato ni atong first performer toy. Okay. Ang atong performer, usa na atong performer karon. First Mo representar sa what is the traditional way of celebrating Christmas, celebrating New Year's. So sa panahon sa mga 1800s pagasugod ni sila kuno nga pero there are two types of instruments nga gigamit nila, ang string ug ang brass instrument katong mga trompeta or wind instruments. So kaning grupuha karon mo presentar nga composed of mga 18 and below nga mga bata gikan sa lubok. By the way, mo explain ko ngano kaning lubok popular kayo maingon kag the musical town. Yeah. Sa ilang tradisyon suma sa mga practices na ako daghang classmates sa una sa lubok, ingon sila nga tanan mga bata sa lubok pagtubo nila apil gagunit na nag-instrumento. Sila tanan paagion. Kung taga-Tamblot pa na kami tanan paduwa og saker, sila dito paguniton. Tinuod kami taon na kumpanyahon kay mga silingan, duwa mi tanang saker. Sa ila instrumento ug kanta. Grabe ka musical and very artistic ang mga tao sa lubok. Yes. Oh, grabe ka, ayun no niya, dili lang na sila kanabitaw mga simpleng instrumento. Oh, Yung mga multi-strings instrument, di ba? Dili na nalalim. unsa may na-mention ko no og usa ka instrumento, Rex, unsa may nahibaw-an yung bahin sa string instruments nga gigamit sa rondalya. Toy, ato ipakita na atong magtagatag na taon niya. Pero ato sa sige. panahon ni atong rondalia kay murag i-refresh ang memory kay murag bulok-bulok wala sa mayabas pa ni Sa music kasampan kung Sir Balvin ani. Ikaw atuya ka. mayabas ko sa una. Absent anang G-Cliff. So, Pero ako na, exciting jud ni. okay toy. Ate Pereira. Sige, atong ila-ila kaning rondalya karon is comprises was organized by the local government LGU Lobok. Then usa sa atong kauban na mo sa una sa choir sa Kugon, anak ni Sir Sarigumba. Siya may usa sa mga gaamping sa mga bata nga pag-improve silang mga skills nila. Kay kani po siya aside sa iyang papa may murag kauban na mo sa choir, siya po kamao pa ni tawhana mo kanta, mo guitar, mo piano, basta kay daghang abilidad. So kani si Rex Sarigumba, pasalamat kog dako nga siya ang nangunay nga toy mo voluntaryo mi toy among i-promote ang among Lubok, the town of Lubok with all the musical talents. Salamat. So atong masiga sugaton sa masigpang pakpak ang rondalya sa Lubok. Takpak. Ay, wow. Okay. You ready?
pahinumdom kano sa ako last nakakita og rondalya, tan-awa ni Okay. ilang mga instrumento. Okay, Rex, ready? Okay. Daghang salamat. Daghang salamat kayo. Biliba ko. Dili na lalim organize na kay laliman ka. Ang rondalya musika sa loob. Salamat. Daghang kay salamat Sir Rex. Daghang kayong salamat. Dili lang kini mo ay katapusan no na ato makit-an ang rondalya karong gabi una. So stay tuned tungod kay magpabilin sila og muhatag pag mga ubang pang mga music para natong tanan. Halimbawa tong balihibo kay kanang sana kanang lami kung kuan pa lang gyud kung naata didto, imagine gani mo kagalingon nga laminaw adto mga bataa mo mutukar. Oh. Kuyaw kay nga lisod kay synchronize biya. Signal, di lang klaro atong signal pero kung naa ka adto live phone atong i-improve ni ang atong mga sistema nato pag transmit sa mga online pag connect nato ato na i-improve. Yes, So, yes. So good. Pero mas pasalamat. Pero Rex, Toy, kaila ba mo unsa tong mga instrumentuha na ilang gigamit? I mean, ako po. Pero gitara. Gitara ka lang gagmay nga gitar ato nga nanay. Sige daw. Natay gamay ko Natay trivia si Jangjit da ingon siya ang rondalya na dala nato sa una sa mga Spaniards mga 1990s pa ko nakita sa nanaygon grupo sa rondalya. Si dugay na kayo. Oh, 1990s pa. Bitaw. Dugay na. Oh. So mo na nga kanang napasalamat ni Sir Rex Argumba no Sir, Akong pasalamat yun. sa lubok. So, So inyo tanawon Rex Toy no kaning rondalya katong niagi natong pasundayag sa pastores. Hindi sila mga kultura nga ngano good intang pagkanindot pero ngano
wag tang naman simbapo. Tinuod. Hapit. Mao. O nang atong tabangan to atong Yeah, guess tabi. Oh, atong Kaya tabi banjo kuno, banjo. Si May Melody. banjo, Si Miss Rondalia. Banjog ukulele na sige May tanawon kuno ukulele. nato pero kini kuno Tanawa be na to. tan-awon kuno nato og kaila ba mo Na. ani nga instrumento. Tagna. Itagna. Tagna. Pwede ra Okay. ninyo ibutang sa Nindot ang tag. Sunod lami tag maka-access ang mga atong mga viewers ani nga game para atong i-contest pero karon kami sa magtagna. sige daw be sa maning Okay. Krista, name the instrument. Uy, Ginoo ko absent sa music. Tanawa na to. Bandurya. Di na gitara. Sure ko di na gitara. Bandurya. Bandurya ko para kung masayop sa ato duha mi sayop. Sige, tuloy na ta. Bandurya sad ko. Sige, bandurya. Eng. Alright. In 2, Sige, 1. answer ana. Loud. Bandurya. Loud. Loud. Duha tulo mi sayop. Parehas ta sayop kitang tulo. Teacher Dalvin na Guys, Imposible masayop ta ani oy. Guess po mi ako na si Madam Bodin Familio. Guess ya. Kana ukulele. Basig mao na ning bandurya. Ani. Oh, di una. Oh, ingon si Amor ang postibo din. Bandurya. Sige, I'll go with you. Bandurya. Bandurya. Sige, bandurya para tulo mi sayop. Ukulele. Rex. Bandurya. What you can know the music. 1. 1 pugoy, luya pugo na. Ako kay nangapi atong Amor. Next instrument. Aw! Baho. Di na violin, di na. Ano? Baho. Baho, sige, baho ko. Tulo mi sayop. Oh, hello. Sige, baho. Baho di unas. Ukulele ko na Baho sabi di ni unas. Maribel, ukulele. Di yun na violin. Go, baho daw na. Baho. Katagna. Madam Amor, singer ko na. Happy New Year, Stacy Lee. O si Michael, taga Solidad, Michael Magallanes na niya. Kumusta na? Mga second player ato. At taga Chicago, Ate Elaine. Kamusta mo diha? So guys, daghan pa kita ipakita niyo later on nga makakita magbalik sa Rondalia, part of it. So but before that, we will be right back. Balik me. Water's rising, the dam is breaking in. Welcome back. Musudang Grandalia. O presentar o Grandalia. Yes. Okay. Paminaw na usab ang atong Rondalia. Magpagasa sa kuro nimo o kalamay to eh. Okay.
Sorry, nasakpan ko ka text. Nasakpan ko ka cheating. Live from Wow, Lobo. atong- Daghang kayong salamat sa nipits na pagpasundayan. No? Na. So nindot Yes, kayo yes. ning atong programa kay mo pa mohatag ta og entertainment, og fun, pero kay ba man jud ta na mohatag man jud tag igong kinaadman og impormasyon. Unsa Yes. man jud ang rondalya? Yes. Di ba toy? Ang Rondalia is nate expert ana nga mo share. Ang atong guest karon na dugay ko elementary ba ko kibaw aning tawhana usa ni siya sa mga expert o kanang mga in terms of Bohol cultural history sa atong pinangga nga Bohol gikan sa mga duwa sa mga kinaraan sa historical data sa panahon sa Katsila sa Katsila mga Amerikano. Grabe, daghan kay hibaw-an ang mga atong religious sites. Familiar kini siya, expert kini siya. So, mo diretso ta introduce atong guest karon? Yeah. Okay, our guest is the Director and Office of the Cultural Arts and Affairs and Development of the Holy Name University, Culture and Heritage Consultant, Center Oy. of Culture. Oh, Rex. Na, joke only. Mag nahog siya. Ano? Sorry. Nahog. Sayang. only. Oh. Joke only. Atong suway panikamot kay ang internet sa tuwa grabe ka unstable, no? Tinuod. Grabe ka unstable. Usahay ka nang sana ka nang lami tag ma-improve na gyud ato niya nga technology kay daghang kitag mahatag sa atong mga katawhan nga entertainment pinaagi sa virtual world. Sayang narabag karon niya naputol. Yeah. Muli kadaghan siya natagat pero atong suway balik siya unya. Sige. Sige. Pero karon ato sang kining storyaan ang bahin sa Rondalia. Naka-experience na ba ka Rondalia sa live to sa una? Oo, nakapaminaw ko Rondalia ato sa Governor's Office sa una, kuyog sa katong Lobo Choir. Lahi ra gyud kayo kung live. Bitaw sakto. Kaingat ka nga ang mga ang tingog sa different strings. Yan napot sila wind instruments nga dakog diferensya. So, dami unta kung ang kitang tanan pohon mangulit ta didto during the Christmas season mag-create a concert for free to promote our culture. Pohon ato na. Kapit na pohon. Plano na tana kay nasa gibuhat ang Kalama Express adtong last week lang ipakita na to later on kung unsa. So naginahingan ta og at least hatag give back sa atong probinsya sa Bohol. So that is correct. Since Pero wata Rex, ka Korea ni Sir Maranito, natay lain nga guest yan, no? Yeah, pero before that no ako humbly kuan gyud no humble admission gyud ni no. Unsa man jud kay lainan o komparsa og Rondalia? Muna excited unta ko na si Sir Luzpo no kay I think makatubag gyud siya ana kay ako nagtupo jud ko sa Antiquera nami gitawag nga kanang komparsa. So kanang kada Pasko mura na sila mangharana ba ay manaygon ba na pero murag Rondalia sad. So siguro nadyo na sila kalainan, komparsa versus Rondalia. Mao. Unya natay guest pero before that atong i-welcome si Ma'am. Yay! Alberta Betty Tralba. Happy New Year, ma. Happy New Year, yeah, Ma'am. God bless. Nice idea po ni Alan og ni nandiyan siya no. Icon. George, Happy New Year. Okay, so Happy New guys, Year. yan atay guest yan no, namukuan. Yeah, ganahan unta siya mo live pero kuan lang kanang nangayutan niya og kanang mga small inputs. Kani pipilara ni ang sa iyang i-share pipilara usa kani ka video no. Gikan ni sa mayor sa MUA sa Antiquera nakaron ana siya sa California kuyog sa akong ig-agaw o classmate sa una si Lilian. Shout out kang Lilian, thank you sa pag-video kang Tio. O kini mo share siya ug unsay mga lihi-lihi. Di ba? Lihi-lihi na wa na nailhi. Yes. Or hapit na wa na nailhi sa bag-ong tuig. So, niya si former Mayor Felipe Jimentiza. Maayong Pasko o Happy New Year kaninyong tanan. Kini akong isa-isa imo kini ang mga kasagaran nga tinuuhan atong mga Pilipino
kung umaabot na ang bagong tuig. Ang una, mao nga ang tanang panudlanan nimo sa imong panimalay, panudlanan sa imong mga panginhanglan, labi na sa mga makaon, puno na to ang atong mga pantries, atong mga panudlanan sa bugas, puno na before New Year. Unya, sa panahon nga pag-abot na sa New Year, early in the morning, manilhig ka, you have to sweep the floor, gikan sa sod, ngadto sa gawas. Ayaw nang from inside to outside. Kinahanglan gikan sa gawas, manilhig ka, sulod sa imong panimalay, ngadto sa sod. Kay aron ang swerte kanunay mo sod sa imong panimalay, dili nimo igpagawas, maunay hinungdan. Unya dito sa bintana nga nagatubang sa sidlakan, adto nimo magpatan-aw ka dito kay aron ang adlaw nga magdag swerte nimo adto gikan sidlakan imong dawaton. Unya, sa di pa maabot ang bagong tuig, mupalit ka sa 12 kaparisan nga mga prutas nga lingin. Aron kuno madali pagligid ang swerte dito sa imong panimalay. Unya, magsuot ka sa New Year, sa di pa maabot ang New Year, isulob nimo ang imong paborito nga color sa imong sinina. Kay di ba moingon ka nga kini sininaa swerte jud akong isuot ni kay daghan kog madawat nga swerte. Muna isuot nimong sinina hantod nga pag-abot sa pila ka oras imo nang Okay. Balik atong guest, atong Sige. So atong iputol gamay to si former mayor kay natay mga mag-discuss ta sa mga lilihin na to. Ngayon sige pansunod na to. Hindi na balik si Sir Lospo atong iisod before maputol. Yes. Yes. So okay. ato is-discuss na atong lilihip after sa atong guest. So atoy paligo introduce toy. Yes, introduce akong balikong gamay, Director of Office of the Cultural Affairs and Development of the Holy Name University, Culture and Heritage Consultant of the Center of Cultural Arts Development, Province of Bohol, and a cultural researcher and narrator. Atong sugaton sa masipang pakpak si Sir Marianito Lospo. Ayong adlaw, Sir Lospo. Hello sir. Good morning, sir. Basta na po. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year ninyo tanan, Rex, Happy New Year. Nate, of course, and Atoy, no? Yes, sir. Inyong pag-imbita kanako diri aron makig-share kita tayo sa atong mga tinuhuan, mga beliefs, no, mga practices nato diri sa Bohol. Aron po mabanhaw kita po ang atong mga kinaiya. Tinuod. Salamat sa imong oras Salamat, sa kay sir, bawo sa ko nga imong pagsanog. isig ka pero itagaan nimo higayon ang atong programa sa Kalamay Express. Salamat kayo. So, Thank unsa atong you, specific kung sa imong Yeah, so Sir Lospo, katong among pangutana gyud particular is syempre katong rondalya, gi-highlight gyud natong rondalya sa niagi namo ang episode, gi-highlight nato ang pastores. Karon ang rondalya. So mangayon tami sa imuhang kinaadman bahin sa rondalya, unsa historical context o kanang briefly unsa man jud ang rondalya. Og ato na po na siyang idiretso unsay kalainan sa rondalya o sa komparsa. Yes. Okay, atong hinumduman nato nga sa Bohol kaniadto sa labi na pagkatapos sa mga katsila pag-abot o paghawad sa mga katsila may ang mga Amerikano hapit tanang lungsod diri sa Bohol na ay kaugalingon niya nga rondalya o komparsa. Paparihara man na, no? Okay. These are string ensemble kami sa Badurya, ocarina, sa katuna banjo, una guitar o kanang baho di arco.
nagya sila atong mga kalungsuran. In fact, atong 2004 nag-conduct niyo survey sa mga heritage towns na to dire, naa pa ang instruments pero nawa na ang ilang grupo tungod kay ang mga batan-on dili na mo take up sa pagkat-on, no, sa maong instrumento na to mo nga nay daghan sayang kayo kay napadiha sa ilang lugar unya in almost all the towns na gina sila. Side by side sa Rondalia naa pa nang gitawag nato og brass band, no, or banda. Kada. So ang atong kuha na to mura og part of our pride nato is sa mga kalungsuran mura og ang lobok, no, ang music tradition sa lobok sa capital man jud ko guning lobok kumpleto kaayo ang ilang musical heritage nga pasa gid nila hasta mga batan-on nila ready and willing to learn and to perform using the traditional instruments. Mao nga itong kalipay nga sa Lobok naa na sila'y Rondalia nga grupo na banhaw na nila, salamat ni Rex, no, Bisinga kay siya ginangunay anini ang kuana. Before that ang una gid nga na banhaw jud kita nga Rondalia kadang naa sa Dimiao kanang Dimiao Children's Rondalia nga gipanguluhan ni Mamaming Akuram o mga teachers pod sa Dimiao Central Elementary School nga kuan po na sila kanang ligon pod kayo na pero mas ilhado ang Lobok sa ilang brass band kay kini ilang brass band nila sa Lobok pa ng 1871, no, 1871. yes. Wow. Okay. Kuan gina sila unya wa may problema sa Lobok tungod lagi kay ang ilang training sa ilang mga bata nila gapaday na sukat pa na atong 1602, no. Nga ang music tradition gipasa hangtod ding abot karon mao nga ang Lobok known gina sa ilang mga brass band players. Ngano ka sir nga kasagaran nga mga lugar sa Bohol kining naputol man ang tradisyon sa mga rason? Usa gani ni kini bang pag-abot sa kabaguhan unya ang mga kabatanunan nato mura bitang tan-aw nila anak tiniguwang na kinaraan man na dili na ana mura bitaw Dili ko pero una sa among kabatanon ato mga 1970s Dili ko. kapit tan ang kabatanon ato kamao jud mo gitar. panahon. Ba sila na lang mga bata ka magkabago kay murag dili na uso ba. So murag uso kita and I think that's one reason nganong nawagtang ang atong brass band tradition. Na may mga brass band ko diri pa sa Bohol pero kuan gyud kayo murag ang Lobok gyud maoy known kayo ani nila nga unsay nga ni nagpabilin pag gyud gihapon. Nakinumdum ko sa una sa Tagbilaran kanang hugos sa Tagbilaran sa una ang accompaniment gyud brass band gyud na. Sakto. Karon lang maglisod nagbanhaw ana na ang brass band nga accompaniment kay nangawa na ang mga instrumentalist. No. Nangawa na mga instrumentalist mo nga may one na lang ito. So sir Luz po. Yes, May. Nailag Yeah, konti. sir Luz po Okay, sige. Okay ra. Yeah, so ang music is kanang cultural magyud na siya, no? Wala ba balik siya kay naagwi resources. O kuan pa na sa atong genes, na sa atong mga dugo, sa bulano ang music. So napay mga programa na nga pwede natong matap. Naaman sa puano kadang-kadang sa individual nga mga towns like for instance ang Lobok na gina sila Lobok Youth Educational Association nga mao gipadagan ni ilang kuan nila. Ang uyop nga ang ubang mga lungsod pod mo invest pod sila pod og inani nga programs. This is a privately owned run group pero unsay nga din with the full support of the other agencies here in Bohol, even the provincial government gitagaan ni sila og financial assistance every year gyud aron mapadayon gyud ang kuan kay og wa may support nga makita nila sa gobyerno. Well, they do it pero lahi ra gyud kita nga kuan, no? So hinaut unta pud nga labi na diri sa Tagbilaran mabalik po tong atong
mo inana po kita nato kay leading town ra ba ug kunti buhaton sa leading town mo pud buhaton awaton pud sa ubang mga kalungsuran. Yes. Tinood. Interesting kini nga topic nga. So daghan kami angay pangutana pero ma-absent na ta sa oras lagi ba? Kanang dali king oras. Pero unsa may may kasulti kaawhan mo sa ato mga batan-on karon or sa mga gusto nga ma-restore ang atong culture sa Bohol. Unsa may imong words for them, sir? First of all, dako namong kalipay nga kami man involved sa cultural sector diri sa Bohol nga mura o ang dugay na namong paningkamot nga mura bitaw maka-generate ang interest sa mga batanon nga tan-aw pagbalik sa atong kultura nga nagbunga na ba maingon nato nagbunga na kinahanglan lang yun og full support. Dili lang financial kundi programming yun. Kaya ang programming yun sa ang programming mo makahatag nila pananglitan annual competitions. Yan na kita or unsay nga training program or unsay tawag nato ini mga na appeal yun na sa support dili lang financial kay on their own maglisod sila padagan kung sila ra gyud kita mao nga kinahanglan unta nga maka-develop ang ato mga local governments o kana yung a viable program for the renaissance of culture and arts. Yes. Sakto Salamat kayo. Kumarag dili lang jud sa kanang sa culture and arts pero pwede nato na ma-tie up sa atong eco-cultural tourism, di ba? Kay apil man na sa ato ang pride of Bohol. Yes. And rest assured, sir, na Hopefully. kami dire sa Kalama Express, Express? narami dire nga mosuporta sa atong Bohol culture and atong hinaot nga mag-guest ka na mapuhon na pod nga kanang kini sa laing mga topics nato. Salamat kay sa imong oras, sir. Salamat. Sir, Nade homework gihatag ni sir nato day ako Pero di pa nato sa buyan. magbahin ta sa homework daghan. Sige. Happy New Year ninyo, sir, ha? Happy New Year Yeah. din ha. Pero Rex, dili pa nato buhian si Sir Luz po, di ba? Kay naatay pangutana unsa iyang ika-sulti kay naman tay gi-video ganiha nga gipa kita katong share ni Mayor Felipe. Sir Luz po, namang may mga lilihi na hapit na mo na ilhi. So murag naman tay upat Rex toy na mga lihi-lihi naginganlan si Mayor Felipe. Tinood Kanya, nato. mga pangutangan ta sa kang Sir Luz po. Okay. So ang ato mga Maninhig gikan sa gawas padung sa sulod. Mo ni manilig kay tanang abog ison. Oo. Yeah. Una, atong sabto nato nga. Yeah. atong Ang ikaduha. Sige sir. Atong sabto nato nga kining atong Sige sir. mga tutuo nato mga pamahiin no sa Tagalog pa nga sa about the new year gitawag ni nato ining word nga palihi. No? So palihi means to mura siya og atong local version sa feng shui. No? But we have our own feng shui sa kuanan ni. Another word for this is tinikangan. So the word from the root tinikangan, from the root word tikang. Tikang. Taking the best or the first step because the belief there is kung unsay buhaton nimo sa adlaw sa New Year, mao pud nay mahitabo pod, reflect pod na sa tanang manimong mga buhaton o mga panghitabo hangtod sa katapusan sa tuig. Mao nga, nay mga practices nato nga murabag mo ni bantayan nila starting sa New Year kay aron mo'y bantayan pod nila nga mo'y mutikang padong sa kuana na. Like for instance, ang sa una gyud maghuwat na mga tao bangting alas 12 unya maminaw sila di pa makayo daghang buto-buto sa una. Kasagaran ang buto-buto before sa New Year anang before sa alas 12 na pagkauman na buhinay na siya maminaw ang mga tao kung unsay mananap nga una nilang madungog tungod kay ingon sila ang mananap nga ilang madungog mo nay mohatag og tinikangan sa tibok tuig parang bitan kita kung bagtok kuno ang imong madungog kato ka maglisod no so o baboy kuno swerte Kung baka lang, swerte. Na yung mga inana nga. Swertihan, baka. Ang problema karon kay atong madungog daw kay puro naman buto-buto, mo tingaling girap karon na. Yeah. Hindi mga Sa una, dili pa man uso na sa una kanang dingin bitaw nga
lingin-lingin yung mga prutas. Prutas, yeah. Maghuwat ng mga tao sa sound, inig ka alauna. Napo ilang bilip nila sa una, kanang gingon, mulukso ang bata, inigbag din sa alas 12, maglukso-lukso dyan na sila kay aron mo taas. Oh. Kasi kung maglukso, Sabi sir, ko na, sir, di yun na tinuod. Nasubraan man siya kung lukso. Oo. Dili, depende ko na kung sa magigiluksuhan nimo. Tingali ba yaog, ang ilang luksuhan nila dito kinanglan nga lamisa. Nya og silingkuranan nimo, amo di tigaling dili. Kung mo na bilib nila sa una. Dito na sayop. Sir Luz po na mention si Mayor na puno ng tanang panudlanan sa balay. Yes. Naana dire pod sa akong lista na ho dire. Stocking on food items such as rice, labi na kanang rice. Tungod kay para nila, importante jud nga naa jud as panudlanan nimo ng rice karon all throughout the year tinikangan gyapon mag-continue nga naa jud kay pagkaon sa inyong panimalay. Unya na po special food. No, kinahanglan nga ang preparation nimo sa imong first nimo nga meal sa New Year's Day, kinahanglan nga kompleto. Na ay baka gamay, na ay baboy gamay, na ay manok gamay. Ayaw ng isda. Kay ordinaryo ko na ayaw na naa. So, basta mag-andar na galing sila ang paniuto, naa itong mga tulog na klase na gitawag dato nga mga special food aron tibok tuig inani pud kayahay ang atong atong paginabot nato. Yes, sir. Kaning sorry kay putol sir, daghan mi gayto information sir, pero tungod kay gapas ta sa atong segment sir, kaning share ta i-continue na to ang kung discussion sa atong kultura sir, kay very interesting kay sir nga daghan mga igsoon na to kailangan labi ng mga batan-on bisag ako gali okay ba so labi tong sa mga so kami as cultural workers ang among yung kuha na mo ini nga kung magigod din ang mga butanga wa mi mo ingon nga tinuod gyud na mahitabo gyud na. Yes, these sir. are just descriptions of a body of beliefs nga Yes, sir. sa atong identity as Filipinos. I believe you So, sir. Importante kayo. Importante kayo na. So dili ta mo ingon hala tinuod ini mao gyud ni atong buhaton nato. No. It is good for us to know. Guide nato what makes us Boholanos. Yes, sir. Then we will preserve our Bolanos and we will introduce that. We're gonna open someday, sir, when this pandemic will stop. We will bridge the gap between the old people who believe and practices on it, and then yung katong mga batan-on nato nga o mga bisita nato umadto sa Bohol. Atong tabangan ni sir mag joint venture ta pohon sir makagama tag mga project. We'll be looking forward to that. Yes, murag yung daghan mo ikatabang namo ininiya about this, no? Yes, sir. Pohon. Daghang kay salamat, sir. Daghang kay salamat. Sir Marianito po, salamat kasi mura, sir. Salamat po. Happy New Year Happy New Year. again. And Thank you. Thank you. Shout out kina Monica Pancioni sa Australia, Rica Alba, si Doksyo nagyapon, si Christian Joy Salas sa Davao, si Joel Basileres. Happy New Year. So, okay. Daghang kita guys gutan to no, pero bitin sa oras kay daghang napatay announcement sa to winner ani karon. Mao lagi pero unsa man. Trailing. So guys, we'll have a short break tapos atong ipailaila ang atong winners atong guess the name for Tarsier. So 1,000 pesos ang premium niya. So short break lang and we will be right back.
Happy New Year again. Welcome back. Welcome back to Kamansi, Sir Madam DJ. But we have friend from India. Beram Khan. How are you? And Happy New Year. Happy New Happy Year. New Year. Beram. So guys, nagpakuan ta natay gitawag og guess the name of our tarsier. Kay kaning tarsier ato ning kauban the whole year ug sa umaabot pa mga tuig sa Kalamay Express. Yeah. So Yes. atong gitagaag pangane. So ato nagpaduwa ta. So the mechanics was you need to guess the name, comment sa post dito sa Kalamay Express. Ang premium is 1,000 pesos. So karon Nakaunang atong- ang first now, ang kinaunahan. ang kinaunan, yeah. So, atong tanawon ko kinsa yung daog kung unsay pangan. Shout out Timinda. All right, let's reveal. Unsay pangan? Congratulations, Marlene Gamitin. 1,000 Kaloy. pesos. Mora itong buhaton, guys. So, kinalan, every time nga natay games dere, kuan lang ka nang sunod lang kay sayo na kay daugon to. Arnel Piquero, shout out. Si Ate Aplikay Minda. lang yun, aplikay. So, ang atong mamagingan lag unsa? Kaloy. Kaloy! Si Kaloy. Kaloy. Ako siligan Kaloy. Na ako'y kagawad sa unang kaloy. Si Kaloy. Nakoy ig-agaw nga si Kuya Kaloy tuwa na sa Germany. Shout out Kuya Kaloy na sa Germany. Yes. So, naatay bag-o nga segment, di ba? Nga ang kauban na to, si Kaloy. Unsa man niya? So mo pasalamat tano sa tanang ni apil adto sa paghingan sa ato ang maumag na si Kaloy kay si Kaloy aduna siya segment. Siya mo'y pinaka-bright ani nga programa na siya tubod og sudlanan sa mga kinaadman og research. Weekly no na muhatag siya mga information field, fact checked and entertaining na mga segments. Bahin Yes. sa arts, music, culture, mga tao, mga destinations, name it, Kaloy has it. Alright. Yes. So, at Magtuon na at sa history na to. bagong segment. Bohol. Magtuon na ta ha, mga hinahinga na sa Correct. Bohol, mga geography o mga tourist attraction sa Bohol. Yes. So, mo ni ang gitawag nato nga Kaloy's World. Kaloy's World. Shout out sa gahimo to si HTM Creatives and Virtual Events. Kina Kuyawan na tong producer. Correct, Yes, shout correct. out. May I pang si hope Kaloy no, suroy-suroy. Hinaguan to. Yes. Exciting. Unsa Yeah. kay unang unsay kahay unang I-disclose. pahibaw. Yeah. Wow. Yes. Kaloy. So, ka-cute ko no, sulti ni Christian Joy. Shout Oh. out from Pakistan. We have a friend from Pakistan. Beram Khan. Shout out. Grabe no, Australia, Wow. Pakistan, India. Ni Okay, anak. Mr. Mix. Okay, so guys, when we come back po, we will listen to another performance from Rondalia Group sa Rondalia. Lobo. So, we'll have a short break, then we will be right back again. The water's rising, the dam is breaking in. Welcome back.
So guys, let's hear from Lobok Rondalia. Sugong Rondalia, musika. Nana sila, no? Mhm. Nana. Nawag kalit. Junaid Khan, hello. Murag So, kina Rondalia, pangalan na to, no? Oh, Sudong Sudong. Rondalia, musika. Yeah. Yes. So, Murag Rondalia, toy Rex no murag kinahanglan jud natong infrastructure sa internet service sa Bohol. Angay jud nato ng tutukan, angay jud nato ng sa kahi pwede natong mahimo ana. Ang Bohol ato palikamutan, grabe ka, inay. improvement. So, ato na lang escape kay mura galisod sila sod. Na pa, Yeah. na. Yeah, Sige, yeah. Rex. Yara, Okay. ready? Murag galisod gid sila. Murag galisod gid sa no? Pero ato pasalamatan gihapon nga ning kamot sila nga musod. Tinuod, daghang kay salamat sa grupo Sugong Rondalia Musika sa Lubok. Atong amigo nga organizer si Rex sa Rigumba. Daghang kay salamat sa inyong panahon o pag-share sa inyong mga abilidad o pag-share sa kultura sa atong mahal nga Bohol. Daghang salamat. Maayong tagbaka magpahibaw si Sir Rex og asa og unsaon sila pag-contact no tingali pwede sila Rex. magpasundayag. Maka-shout out ka gamay Rex aron na atong ipahibaw kung unsaon pag-contact sa inyong grupo. Happy New Year sa tanan, Happy New Year. Just contact, pwede ako rin kontakon kung Okay. kinahanglan sila sa among serbisyo. Sige. Mhm. Daghang kay salamat kung kinapusgan namong choir nga instructor namo. Salamat kay Sir Rex, ha? Salamat. Sayang lang kayo kay bati ang atong signal kuan kayo kanang sapi pero so sayang kay lami kay paminawon. Oh. Pohon Pero magka-organize sa live pohon nga tinuod. Yeah. Ato nang sabutan pohon nalay Ginoo. Okay. Thank you, sir. Rex, daghang salamat. Happy New Year. Happy New Okay, Year. Naatay kuan natay mga bag-o nga mga segments nga pabuton sa atong mga katawhan sa January pohon. So naatay maghisgot tag mga talent sa Bohol, mga mga showbiz personality sa Bohol, mga worldwide hiring Boholanos. Zanza? Showbiz ba? Showbiz. Ako idol si Rex Alba. Tuwa lagi tagam. So, guys, naghangit ang mga pabuton. Ninja, American Ninja. So, kining unsa pa lain diya nga kuan nga atong hisgutan sa maabot na Rex, mao ba na invited pa no? putol-putol gyud sa bayi. Murag kihanlan pog service sa New Mexico na. New Mexico. So, Kada rin, mababay isa ka mabalik ko. okay, Sige, so balik sa mindset, ang ato pong mga discussion within the next year to come or next years to come is about our atong focus on how our Boholanos will develop in terms of economic, in terms of bringing their standards up to not just the national category, but it could be in international category in terms of the skills, the tourism, the services that we can offer in Bohol. At the same time, we can be competitive in what we can produce from Bohol, yung mga native products natin, mga atong mga bisag rice. Hopefully mo daghan atong rice kay before we were called the rice granary of Region 7. We need to bring that back. So Yes. mo na tong magpangisgutan nga unsaon na to pag-improve anang napita. So nambalik na si Mayi, Mayi bahin sa atong eco-cultural. Unsa man Sa kayo nag-isgutan at to? dismiss. Na-absent ko gamay. Dismiss, Unsa to? Dismiss. Ang Ang imo buwan. mga lagi mo ay malibak, cultural historical context oh. natin hisgutan po na umabot nga mga buwan. But kining Yeah. pero ato na nagisugdan.
Kaya ba atong Yeah. nang gisugdan atong miyagi semana natay gihimo atong ang Kalamay Express. Sa natay sponsor si Yes, ang sponsor nato kinsa man gani? Yeah. di, Atoy. di ngam siya nga ayaw lang isulti akong kuan kay kana kay grasya man na sa Ginoo, pero mapasalamat ko iampo nato sila ilang pamilya ngayong hatag sila og pahalipay sa panahon sa Pasko ang ilang grasya nga gikan sila sa gawas, then gapahatag sila og kaning pagkaon mura og kumbira sa mga tao sa barangay Kabawan. So Yes. atong ipa-share na to ang atong Share picture na to atong ibuhat last week guys sa Kalamay Express. press. Brag hinay gamay. Shout out kay Kuan, Edmond Balbido. Hinay sa tag Malaysia. Parang hinay mga internet na masya Pilipinas, Mexico, Malaysia para bagal Boy video call tanan mga Yeah. tao sa Pilipinas. Pero nito kayo ni no. Na si Mama Sang pod ang among Pero kauban bisa pag unsa ka hinay no, dasig gihapon ta. So mo ni guys ang gihimo sa Kalamay May natingali Express. ni ana ni. outreach program. First time na pa banner oh. Sa tawag ka na? Banner. Banner. So, explain ko na gamay toy ang ang gibuhat Streamer. sa Kalamay Express. Ang silahing sponsor og lunch sa mga tao sa barangay sa Kabawan, pero through social distancing yapon, so gigrupo na to 200 packs of lunch ang atong gihatag dito sa barangay sa Kabawan. So by 50-50 ang atong grupo nga gipasod sa barangay hall, then nalipay kay sig dako ng hatag ta og lunch o kuning nay kalendaryo pa nato og napoy pang mask para proteksyon sa atong mga kaigsuonan sa dakbayan sa atong barangay sa Kabawan. So daghan ang nalipay sa atong sponsor nga silang Way, Family Way, nga salamat kayo sa inyong gi-share sa atong mga kaigsunan sa Tagbilaran through sa Kalamay Express. So Salamat magsugod kayo. ni first na to nga grasya nga Yes, so guys, we will be doing this regularly this year. Actually, ang Antikera pinagin lamay kay mga grupo murag nagplano sad nga maghimo inaning outreach sa Antikera, di no? Murag di Yeah. murag ang internet Yeah, may nagtabo man gud ato katong atong episode. Hinay gyud? Hinay gihapon ko? Okay na. Go ahead. Hello? Let's see. Hinay gyud. Okay na? Yeah, ang nahitabo man gud ana murag na touch gud ang mga grupo sa Antikera na kato bitaw. Hinamdom mo katong ng ambush bitaw tag interview sa coordinator sa nutrition sa Oh. probinsya. Yes. Kato si Ma'am Brenda Mga malnourished. Oh. Grabe gyud nga. Kanang mura tag nasakitan ba sa tong dughanan na ba day mga malnourished kids karong panahon na. So murag atong gi-target no, dili lang ni sa Antikera mga kaigsuonan ug ganahan mo duplicate ani nga project no, mini project zero malnourished rate sa Bohol unta by next year. Kay Target. pila naman sa Antikera murag wala man kaabot og 10% ang malnourished kids. So murag ato na siyang himuon dito sa amuang Yes. puhon. So, daghan pa kay daghan tag paabuton ng tuiga mga igala. So, salamat. Just stay with us and kuan kaning daghan tag naka-realize mo ta sa pinaagi sa Kalamay Express, daghan tag mahimo ba nga kani nga platform dili lang ta nga maghatag og information dissemination kundi actual gid nga pagtabang sa itong mga katawhan. So with your support we will make this happen this year. That is So correct. guys, we will be right back sa atong paminaw sa atong mga sponsors and naatay announcement after this commercial break.
Welcome back. All right. So, pwede na to mapasalamatan na itong mga guest ug Yes. sa atong upan po ng atong kung Kalamay Express nga atong paglantaw in the future ba. Oh, so kani hopefully it is a new start. From a 2020 was a tough year for all of us, and 2021 hopefully og maningkamot ta, magampo ta, maningkamot ta nga ang atong 2021 will be a better year for all of us. Through Kalamay Express, we will try our best to give you information, good information about what will 2021 bring us bahin sa Bohol, bahin sa kalibutan, o ang atong mga programa nga kita makagahin puta og mga grasya nga iaabot nato adto sa mga kaigsuonan nato nya katong mga pamilya nga naa diri nya gusto sila mo share dili sa kauli pahibawata kay naatay mga kauban nato sa Kalamay Express, natay mga tao nga mutabang sa mga pag i-implement sa mga inyong mga plano para sa atong mga igsuon dito sa Bohol. So may Yeah. So, kung nasa tayo Una, concerted effort lang yun. Concerted effort lang yun, no? Dili pwedeng ang taga-Bohol atong pasagdan para sa pag-ugmad sa atong probinsya, no? It's an island paradise. Bisag wata dito, kitang tanan aduna jud dughan o kasing-kasing nga motabang para sa atong Bohol. Mo na ang pinaka-intention gyud ng Kalamay Express, no? Wa kay na board lang ta sa pandemic. So, kuan gyud guys kanang we have a vision para sa atong probinsya. So, I hope na you will stay with us until kuan ang among plano 2022 na ang among giplano. So, long term ni atong goal ang Kalamay Express. And of course, guys, this won't be possible kung di nato masuportahan ang mga sponsors. So, Panglao Courtrooms, ang Tough Barbershop sa Cebu, Salad Master, Bisdak Chef Channel, Carolina Hemp and Company sa Columbus, Ohio, HTM Creatives at Virtual Events, shout out, and ML AutoZone sa Cebu. So, guys, I hope you can support those sponsors kay sila mahatag og atong kining dugo sa atong programa. So, and guys, naapo sa Bisdak Chef na YouTube na ko og sa kining Facebook na ako'y show tomorrow. That will be at Sunday sa Pilipinas at 9 a.m. sa Pilipinas. So cook along with Bisdak Chef. Pansik palabot at atong lutuon pero kaning bitaw mga leftovers yung meat atong himuong sangkap sa pansit palabok. And this will be a live cooking show. This will be my last episode sa karon nga season. And we will rest for a while then balik na sadta. And we will be giving out at DeLonghi coffee maker and espresso maker. So, kani siya ipanghatag na to tomorrow. You still have a chance. Pwede pa mo makadaog. You can still win this DeLonghi coffee maker. Just go to Bisdak Chef Facebook page, makita ninyo ni nga photo. Comment naay ka ng question regarding New Year's resolution. Comment lang mo. Unya padaghanay like sa comment ninyo. So, pang-tag ni sa mga amigo niya kung kinsay pinakadaghang like mooy mo daog. So far, ang pinakadaghang like so far karon nas mga 80. So, participate na we already have mga kuan kining duha ka contender. So, I hope tomorrow apel ta tanan, apel ta. Salamat kayo lang sa suporta lang. So, guys, mubo kay dali kay mahurot ang oras no nato no? Oh. Sa kaoras na kapin. Sa kaoras kapin. So, ato ipangkamutan mo musud sa kaoras pero daghan yung mga lag sa atong mga technical issues sa Tinood. So, okay guys, I hope na nag-celebrate mo sa inyong New Year with a bang, and I hope nga kining magmalipayo mo kauban sa inyong pamilya o sa inyong mga higala. So, Toy, kani si Rex Alba, yung kauban? May si Mayenunag. O si inyong igsoon si Ate Turalba. Kung ang mga taga-Bohol magigtapok. Kinabyuhan! Cheers! Happy New Year, guys! Happy New Year 2021! Kinabyuhan! Happy New Year! Happy New Year! See you tomorrow! Bisdak Chef tomorrow! Guys, make a mistake!
each other out.